Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mayon sa kataw dito sa pundok ng mingon ng Isus. Magtutudlo, sultiye ang akong igsoon, nabahinanunta ko niya sa kitagayunan na gibilin ka namo sa among amahan. Si Isus bitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag ka nako katungod sa paghusay o pagbahin sa kitagayunan, tali kaninyong duha. O may padayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo o likayin ninyo ang bisan unsang kakog, kaya ang tinuod na kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang, ngayang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila nining sambingaya. Dihay usa kadato na mayuta nga maayo gabot. Namalandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mo akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon. Gubun ko ang akong kamaling, o magtukod ako o labi pang dako. Din akong tigumon unya ang abot, o ang uban kong mga kabdangan. Unya, mingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalaran ni mundo, anaana kanimo ang tanang mga butang ngayon mong gikinahanglan alang sa daghang katuligan. Pagpahiyahay na lang kaon, inom o paglipay, apan o Diyos, mingon kaniya. Uy buwang, ninigayong gabi una ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanagiyan niya ng tanang mga butang ngayon mong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon. Apan dili dato atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon diha ni Kristo, anya kita sa 28 nga Domingo sa tuig. Huwag nga itong mga pagbasa ang giskot may tungod sa bahandi. Kita gipinumduman nga walay pulos ang mga kalibutan ng butang nga itong maangkon kung kini wala nagaugat diha sa atong Ginoong Diyos. Sa unang pagbasa, gisaysay diha sa Ecclesiastes nga walay kapuslanan ang tanan, bisan unsaon og pagpaningkamot. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kay balo og katakos, apan sa katapusan lain ang mapahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan og dili makatarunganon. Maghago ka og magantos sa tibok mong kinabuhi, apan unsa may makuha mo niini. Nindot kayo ang gihatag ng minsay ni Jesus, pinaagi sa sambingay, may tungod sa dato nga buang-buang, hindi naningkamot siya sa pagpangita sa dakong bahandi, tungod sa iyang daghang katigayunan, ug wala na'y kabutangan siyang kinabuhi. Gani wala na siya masayod kung asen niya ilugar ang iyang kinabuhi. Kay tungod sa sobra sa kadaghan sa iyang bahandi, wala na siya nasayod kung unsay hingpit o ang iyang buhaton. Mao nga nabalaka siya kung asen niya ipamutang ang iyang gihaguan. Tungod dinhi si Jesus nagpahinumdom sa mga taong hakog, diha siyang pagingon, pagbantay kamo ug di kay ninyo ang bisan unsang kakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pay siya kadato. Mao pud ni ang naamguhan sa usa ka inila ka mga tawo din sa ilang hunahuna sila nay pinakaadunahan, pinakasikat,
ug ilang maamkon ug makabot na ang tanan nilang gipaninguha sa ilang kinabuhi. Mga igsoon, dili dautan ang pag-angkon ug mga bahandi. Ang nakahimong dautan ini kung gikasilawan nimo ang mga bahandi, halos dili ka na mahimutang kung saon nimo kini pagtigom. Ang pag-angkon sa daghang bahandi, dili dautan. Kaya ngayon manggiyod kini maangkon sa mga naningkamot. Apan adunay rason nganong gigasahan kita sa Ginoo og daghang mga bahandi. Kaya ron ato kining mapaambit ngadto sa uban, labi na gayod kadto mga nanginhanglan. Mao kana ang isa sa mga butang nga langit nun, ang pagkamanggihatagon. Kung naningkamot kita nga makaangkon nining mga bahandi, maningkamot purunta kita nga makaambit niini sa uban nga nanginhanglan. Ug dili unta kita mapareho sa gihunahuna sa buwang-buwang nga dato. Nagpahayahay lang, nagtagbaw ug kaon, inom ug naglipay-lipay lamang. Karon mga kaigsunan, atong isang-at ang tanan natong pagpaningkamot ngadto sa atong Ginoo. Naunta ang atong pagpaningkamot makaugat sa iyang pagkatao. Untang atong pagpaningkamot, makaugat sa atong mahimong pagkamanggihatagon. Gipaambit o mapaambit atong gasa. Gasa nga grasya. Grasya sa kinabuhi. Grasya sa panaginagsunay. Grasya nga din mabati, masuta nato ang tinuring miti sa pagalagad o tinuring miti agig mga sumusunod ni Kristo. A pleasant Sunday, brothers and sisters.